Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Kapulisan musinto na usab silang pagbantay sa mga mall kung nasunod ba ang mga health protocol. Vice Mayor Michael Rama hingpit ng milingkod isip mayor sa dakbayan sa Sugbo. Ikatulong-tulay nga magdugtong sa dakbayan sa Sugbo paingon sa lungsod sa Córdoba hingpit ng nasumpay. Philippine Coast Guard mususi sa pagkalunod sa kamotor bangka sa daan bantayan nga mikalas og usa ka kinabuhi. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Sa patas ng mga balita ug opinyon, ako si Donna Lavares Andicoy. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, pipila ka mga tao ang nipili gihapon nga pagbisita o pagdagkot og kandila sa gawas sa mga gangaan sa sementeryo aron magpahinumdom sa mga mitaliwan nila nga mga minahal. Samtang gidagsa usab ang Mandawi City Public Market ug mga individual nga mamalit og pagkaon nga itanyag usab sa nitaliwan nilang minahal sa kinabuhi. Ang kasayuran ihatod ni Mereros Sagarino. Nagpabiling sira ang tanang pampubliko ug pribadong sementeryo sa syudad sa Mandawi apan adunay mga nipili gihapon sa pagbisita ug pagdagkot og kandila gawas sa ganghaan sa samang sa St. Joseph Parish Cemetery aron sa paghinumdom sa mitaliwan nilang mga minahal. Si Jaime Canunoy ay lumad nga taga Negros ug siyang taga Camotes ang nanagkot og niampo sa ilang masig ginikanan. Sigo ni siyang nga naanad na siya nga managkot ig pizza 1 ug 2. Dili man jud unta ko dito. Timing lang murag pandemic sad. Wala na lang sa Pero atol jud na ninyo ma'am nga uno managkot jud mo. 1 ug 2. Ari lubong imong na Wala. Layo raw na. Mao ra man gyapon na kay usa. Kumon ra man gyapon mag-abot. Usa ra man gyapon na. Sa dakong cross unta. Oo. Sarado man. Sige na lang bisag diha ra. Okay ra gyapon. Sige. Oh. Sila si Jovi taga Bugo City ang nibisita usab sa sementeryo aron sa paghad og pag-ampo sa iyang banang bag-uhay lang nga nitaliwan. Matod niini nga sa ilang tinuohan nga Lunes dili gayud ang ngayan nga latangan ang paghalad og pag-ampo. Ikapito karon nila nga Lunes. Sigo niini gikan sa pagkamatay og paghuman sa lubong. Latangan og usa ka Lunes dayon magsugod na sa siyam ka Lunes nga paghad og pag-ampo. Sa iya pabutang sa kandila ug sa kuan. Buwak Ikapila na rong Lunes. ka 7. 7. Hapit na man. Ika 2 na lang ang kuwang. Kung mapalta ma'am. Digid ta palta no? Dili kay ingon sa kung mama Taraan. kuan magkuno na kanang murag tahas ba nga kuan kung maputol daw kay bati naa sa murag manguha ang kunain ana ba mao sa nay tinuhuan sa mga karaan pa ba. Aduna usab ni pili nga managkot og magpamisa sa National Shrine of St. Joseph. Samtang gidagsa ang Mandawi City Public Market sa mga individual nga namalit og pagkaon itanyag sa mga nitaliwan nga mahal sa kinabuhi. Usa na niini si Agustina Salinas sa Barangay Mantuyong nagpalit og sagol sa biko nga ihang naandan nga ihalad sa mga patay. Parang sa kuan na mga kalag. Harang ba? Harang. Tradisyon na ginay mo. Oo. Para dyan na kuan mga paghatag tayo gayon nila kay parasan nga kausar katuig para sila po. Mag-abli pagbalik ang minteryo karong Miyerkules. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kadagkuan sa simbahan dinha sa Berhen sa Regla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nihalad og santos nga misa ngadto sa mga gilubong dinha sa Humay-Humay Roman Catholic Cemetery. Human sa misa gibinditahan usab ang mga nitso. Ang kasayuran nihatod ni Fatch Anthony Inso.
Ni pahinungod og santos nga misa ang kadagkuan sa simbahan sa Birhen sa Regla ngadto sa mga minatay nga gilubong sa humay-humay Roman Catholic Cemetery sa Barangay Paho, siyudad sa Lapu-Lapu kay ginihang buntag. Ang misa gipanguluhan mismo sa parish priest sa simbahan nga si Father Renante Joseph Ga nga gitambungan sa mga lay ministers ug volunteers sa simbahan. Mata ni Father Ga nga mahinungdanon ang paghinungod og santos nga misa sa mga mitaliwan hilabi na karon nga gitimaan ang kalag-kalag kon adlaw sa mga santos ug kalag. Kay sa Filipino gyud nga kultura kini nga mga panahon na manguli gyud bisag tagalagyo. No, bahalag puno-puno ang biyahe manguli gyud kay mo bisita sa atong mga minahal sa kinabuhi, no? Kabahin gud ni. Nasoran nga ang mga samang ang giduma sa simbahan diin sa kasamtangan. Gidili una ang pagbisita sa mga tao sa menteryohan sukad ni adtong Oktubre 29 hangtod na sa Nobyembre 2 subay sa Kamanduan Center Agency Task Force kun ATF o sa Department of Interior and Local Government kun DILG. Samtang wa hinay problema ngadto ka nga Father Ga kon mas gipili karon sa mga tao nga moduaw sa mga beach aron mo bakasyon tungod kay dili man sila makaduaw sa mga samang alang sa mga pari nga usa-usab kini kapaagi aron malingaw ang mga tao human nga niluwag-luwag na sab ang mga quarantine restrictions sa syudad. Hinungdan nga ang uban ang mas nipili nga moduaw og sayo sa ilang mga minahal nga mitaliwan na sa mga samang. Pero gisabot nato nga naa kita sa malisod nga kahimtang. So sige na lamang, no, kung usahay ang mga tao mangitag paagi aron ma-maintain ang ilang ang ilang yung maayo nga disposition, no. After all, wala ra ni mahibalik ra siguro ta sa atong normal nga unaandan nga mga gimbuhaton. Tungod sa santos nga misa, giblisingan na sab ni Father Ga ang mga ditso gamit ang holy water kung bendeta. Foch Anthony Inso. Sisi Tianus. Mga mall sa syudad sa Sugbo gibutangan karon sa Cebu City Police Office ug mga police personnel human bantaye nga midagsa ang mga tao tungod sa pagsira usab sa mga menteryo ning adlaw sa mga santos. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Naa sa mga malls nakatutok karon ang atensyon sa mga opisyales sa Cebu City Government humana nga nabantayan nga daghang tawo ang misuroy didto ilabi na niadtong weekend. Si Cebu City Councilor Joel Garganera, Deputy Chief Implementer for Interagency Task Force Emergency Operations Center Cebu City miasoy nga sugod karong adlaw dunay personnel sa Cebu City Police Office ingon man sa Task Force kasaligan nga gideploy sa mga malls aron masiguro nga ang basic health protocol masunod gyud sa mga tawo. Ang konsehal mibutiag, responsibilidad matod pa sa ginikanan sa mga bata ang mubantay sa ilang mga anak, ilabi na kung ma-expose ang ilang mga bata sa risgo ingon man ang ubang miyembro sa pamilya. Gimugatan ni Garganera ang gobyerno ingon man ang business sector na ningkamot aron matuman gyud ang minimum health protocol. Dungan sa pagbutiag nga ang publiko dako usab og papel sa pakigkumbati sa COVID-19. Gani si Konsehal Dave Tumulak nakadawat og mga report labot ni inig iyang gikabalakan nga base niya og mahitabo ang tinakdanay sa COVID-19 sa mga malls sinungdan nga gitawagan nila ang mga representante sa mga malls labot ni ini og matud pa mipasalig nga mohimo sila og mga laka nga mobadlong sa mga tawo nga dili mosunod sa basic health protocol. Para nga atong gihangyo sa dangato sang mga ginikanan kung sa higayon gani nga atong dadon ang atong mga bata kay lagi pwede naman makagawa sa mga bata provided nga ang mga ginikanan dunay vaccination card. Mahangyo ng taon-taon nila nga ato man ang obligasyon, responsibilidad ang ka-safety sa ato ang mga bata nga atong mga dadon sa mga mall. Di na to kalimtan nga mo-observe gyapon tag mga health protocol sama sa face mask, magdaag mga sanitizer. Ug tan-aw sad sa atong mga ginikanan og daghan na kay mga tawo sud sa mall, pwede siguro nato gisuroy sa lain lang adlaw. Dili lang nato dungagan ang kadaghan sa mga tao nga naa sa ato ang tagsa-tagsa ka mga mall. Ang Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Disease may paubo sa Cebu City sa Alert Level 2 sukad dito Oktubre 20 ug mula nat kini hangtod Nobyembre 14. Sa Alert Level 2, ang mga minors nga nag-edad og 18 anyos paubos gitugutan ng makagawa sa ilang panimay bisan og dili sila bakunado. Ang mga mall sa Cebu City nag-require nga mga bata ubanan og mga hamtong nga fully vaccinated. Desmay Padilla, CC10 News.
Kadtong balita nga inyong nadungog kabahin kadto sa mga personnel o mga miyembro sa task force kasaligan nga gipakatap sa mga mall sugod karong adlaw nunot sa pagdagsa sa mga tao uban sa ilang mga bata aron manuroy tumong nga masiguro nga masunod ang mga health protocol ug aron malikayan ang tinakdanay sa COVID-19. Samtang ang sunod nga balita mahitungod kini sa mga mall sa dakbayan sa Sugbo nga gibutangan usab sa Cebu City Police Office ug mga police personnel human mabantayi nga ni dagsa ang mga tao tungod sa pagsira sa mga minteryo ning adlaw sa mga santos. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nabantayan sa Emergency Operations Center kung EOC nga binaghan ang nangadto sa mga shopping malls tungod sa pagsira sa mga samang sa dakbayan sa Sugbo nunod sa kamanduan sa Interagency Task Force tungod ni kamanduan ang Cebu City Police Office nga mopakatab sila nga police personnel uban sa Task Force kasaligan nga maoy amo patuman sa minimum health standard. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga adunay guidelines sa mga mall security labot sa pagpatuman sa health protocol nga maoy hinungdan nga ila kining susihon kung nahimo ba kini lagip sa striktong ipatuman gikan karong adlaw hangtod ugma ang pagdili sa pagpasulod sa mga kananan neto nga mga tawo nga dili pa bakunado tud kay nalakip kini sa executive order ni Acting Mayor Michael Drama. Ato nang i-direct kay usato sa obserbahan no sirado tinuod ang ato ang mga samang pero nanilaghan hinong nanuroy nga sa tuwa sa Cebu City ang ato ang mga tourist destination wala pa man ta mag-open mostly nara sa mga malls. So ato ipa-check sa malls tama sa mga guidelines directives sa mga malls kung ilaha ba sang gisunod para pa-deployan nato og personnel. I-direct nato ato mga chief of police nga under sa ilahang EOR nga mga malls ilahang i-check kung follow ba or wala ba nag-overcrowd and then ilabang gi-follow ang isulob ang mask ang kato ang mga vaccinated moray nangaon sa mga restaurants so ato i-check. Ang Mabini Police Station ang adunay labing daghan nga malls nga nasakop sa iyang jurisdiksyon. Nga tungod niini budugang ang CCPO nga mga personnel nga motabang sa pagdeploy sa tulo ka mga dagkong mall. Kadto mga pulis nga gidestino sa mga samang kuhaan kadto gibalhin sa mga dagkong tindahan. So ang pagbintan ang ato ang mabulo ato ang naman sila mga personnel katong mga augmentation nato mo atong ipuno sa dito nga mo check. Sukaran sa Oktubre 29 gisaka sa PNP ang ilang alert status gikan sa normal nga tuna sa heightened alert nga nagpasabot nga ang tanang pulis naa sa kampo ug mga police station aron na andam nga ipakatap kung gikinahanglan. Giulagway hinon sa Cebu City Police Office nga malinawon ra ang tibok syudad sa Sugbo ang adlaw sa mga santos tungod kay walay gitugutan nga makasulod sa mga samang. Arnold Bustamante, CCT News. Gipasalig nga tarungon ang infrastruktura diya sa New Carbon Market. Matod ni Liz Eco, ang moy operation director sa proyekto nga lakip sa ilang tarungon ang drainage ug ang kadalanan diha sa maong lugar. Una niini gimanduan sa dakbayan sa Sugbo ang Migawide nga makig-alayon sa Department of Public Works and Highways aron motukma ang pag-ayo sa drainage sa existing nga drainage master plan sa syudad sa Sugbo aron pagsiguro usab nga dili maghuot ang trapiko sa lugar. Plano sa Migawide nga magbutang og lane alang sa mga sakyanan, tartanilya, electronic bikes, ingon man ang mga kurmata. Nasayran nga nahuman na sa Migawide ang sa pagkakaroon palang ang bahin sa sidewalk ug ang drainage sa unit train sa merkado. Gawas pa i-renovate usab ang Ermita Police Station diha sa Police Station 5 nga nahimutang sud sa Carbon Market. Nasayran nga maabtan pa og 2 ka tuig una hingpit nga maggamit sa katawhan ang bag-o unya nga Carbon Market. Gihangyo karon sa dakbayan sa Sugbo ang Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP nga ibalik ang Dunol program alang sa mga piniriso. Kini ilabi na sa mga espesyal nga adlaw, holidays o bisan mga scheduled nga adlaw aron maobserbar gihapon ang mga health protocol. Kinahanglan usab nga strikto ang monitoring pagsiguro nga way makasulod nga mga kontrabando. Matud ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga maoy nangamahan sa resolusyon nga aron makabot unta ang tumong ug tinguha nga kausaban sa government penitentiaries angay ug matarong sab nga hatagan og konsiderasyon ang mga piniriso. Balik sa atong mga balita, nalandig na usab sa Tambalanan si Cebu City Mayor Edgardo Labilla. Gikonfirmar kini ni Cebu City Administrator Floro Casas Jr. nga gida sa pribadong Tambalanan si Labilla niadtong Sabado tungod sa pneumonia. Gani hangtod ning pagbalita padayong giatiman sa mga doktor ang mayor. Nagdumili hinuon pagkonfirmar si Casas sa report nga naa sa intensive care unit sa nga Tambalanan ang mayor. Giyawa Ginoo ni Casas ang publiko nga iampo sa dalaliang kayuhan ang mayor.
Nitong Oktubre 8 ning tuiga, gipahibaw ni Casas nga gilugwayan sa mayor ang iyang leave aron tarong kini makapahuway ug mausab kini ang tambag sa iyang mga mananambal. Subay sa maong balita mo asumir na sugod karong adlaw Nobyembre 1 isip hingpit na nga mayor ug dili na acting mayor si Michael Rama. Matud ni Rama nga base sa local government code kun mulapas na og 30 ka adlaw ang leave of absence sa usa ka local chief executive, ang acting mayor mamahimo na nga motudlo, mosuspensa ug manaktak og kawani og opisyal. Si Rama ni pasabot nga nagkinahanglan kini og dinaliang pagtagad kay dunay mga posisyon sa City Hall nga kinahanglang dunay matudlo human ni resign ang naglingkod niini. Matud niya nakabalda kini sa mga gimbuhaton sa mga departamentong hingtungdan. Apan ang indefinite leave ni Labella karon magpaalim sa iyang sakit nagsugod ni atong Oktubre 8 base sa nalatid sa Section 46 sa Local Government Code nga kung nilapas na ang leave sa mayor og 30 ka working days, ang gahom sa pagtudlo mahimo na sa acting mayor. Mga kandidato sa pagkagobernador sa Sugbo mitambong sa ilang tagsa-tagsa ka mga kalihukan niadtong weekend, pipila sa ilang mga nahisgutan mao ang pagpalambo sa ekonomiya sa Sugbo. Taliwa sa giatubang karon nga hagit. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Bisan pa man og weekend, busy ang mga gustong magpapili sa pagkagobernador sa Sugbo ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga kalihukan. Gidapit sa grupong call center party list si Kani Tourism Secretary Ace Durano isip guest speaker ato sa ilang launching. Mibilib si Durano sa nimong pagpaningkamot sa mga nanarbaho sa natad sa business processing outsource kun BPO. Ilabi na usab nga daghang mga langyaw ang matud pa na dani sa Sugbo alang sa pag-invest sa ilang negosyo ug nakamugna og daghang trabaho. Mong nisugyot kini nga mas maayong hatagan og lig-ong polisiya ang BPO industry aron mas mapalig-on pa kini. Very good sa atong mga big-time investor dinhi sa Cebu. Really experienced Cebu as a tourist. That's why tourism, not only for its direct contribution to the economy, plays a very big role in the growth of Cebu. Kaya it is really one way that potential investors here in Cebu experience Cebu. Matuto sa kini nga ang turismo sa nasod mo isa sa mga factors nga nung daghang mga negosyo ang na-invest ato sa iyang panahon isip Tourism Secretary kaniadto. Sa laing bahin, misaksi si incumbent Governor Gwendolyn Garcia sa nimong pagpangaputapod sa panginabuhi jud livelihood grants sa Toledo City. Atol sa mong kalihukan, ana sa 324 ka mga taga-Toledo ang nakadawat sa livelihood program ni House Deputy Speaker Pablo John Garcia. Mong mibilib si Governor Gwen sa tinguha sing igsuon sanglit gikinahanglan ang pagpaningkamot sa mga Sugboanon nga apektado sa coronavirus crisis. Samtang gipasigarbo ni Garcia ang mga nabuhat nini aron pagbangon sa ekonomiya. Pinagi siya mga programa sa manalang sa Sugbo negosyo. Daanang napakayag si Garcia ato sa nang labay nining mga press conference nga daghang mga vulnerable sectors ang apektado sa gipatumang coronavirus lockdown. Hinungdan nga nakamugna kini og mga economic recovery programs og mipasalig kini nga matud pa, ipadayon pa sunod tuig. Gian Navarro, CCTN News. Cebu City Police Office gihimong modelo karon sa Campo Crame nunot sa ilang mga maayong gibuhat pag-ubos pag-ayo sa COVID-19 itandi sa mga dakbayan sa tibuok nasod. Tungod niini tanang Police Regional Office gipasunod ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo kung unsay gihimo niini. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Gihimong model sa Campo Crame ang Cebu City Police Office sa pagtubag sa problema sa COVID-19 nga mo'y hinungdan nga may kunhon pag-ayo ang kaso gikan sa pagsulbong sa milabay nga mga buwan. Mato ni Police Colonel Roderick Minong, ang Deputy Regional Director for Operations sa Police Regional Office 7, nagipatawag siya silang labaw sa kauluhan aron mo'y mahimong speaker sa tanang DRDO sa mga Police Regional Office Lukop Nasud. Iyang gibutyag ato sa ceremonial shoot sa CCPO Director's Cup sa Wonderland Shooting Range sa Dakbayan sa Lapu-Lapu netong Sabado nga ang best practices sa CCPO ang gihimong modelo sa PNP Lukop Nasud. Gustong masayod ang Campo Crame kung giyon sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo o mga opisyal sa Dakbayan nga mikunhon man pag-ayo ang kaso itandi sa ubang rehiyon sa nasud. Si Minong ang kanunay nga mususi sa tanang City of Provincial Police Office kung nasakto ba ang pagpatuman sa lagda sa Interagency Task Force sa matag dapit. Si Police Colonel Josefino Liga ng hepe sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nagkanayon nga rekong garbo sa CCPO nga sila ang gihimong panag-ingnan sa tanang Police Regional Offices sa nasud. Usa sa rason nga malampuson ang mga Sugboanon sa pagbatok sa COVID-19 tungkol sa panaghiusa sa mga ahensya sa gobyerno. Iyang ipasabot nga batag adlaw ang Emergency Operations Center kung EOC sa pagpangulo ni Konsehal Joel Garganera. Mupatawag sa nakadiang departamento sa Cebu City Hall, lakip na ang kapulisan aron solusyonan ang taas nga kaso sa COVID-19 sa milabayng mga buwan. Dako usab ang nutampo nini ang kanunay nga pagpatuman sa minimum public health safety diin daghan nga mga malapason aga mga dakpan matag adlaw. Sa record sa Operation Branch sa CCPO, makadakop ang matag police station, lakip na ang Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement Control Team o 150 nga tuna sa 200 ka mga tao matag adlaw. Dako kaya itong pagpasalamat Garbo nga ang ato ang local COVID response nga nahimong modelo dito sa kauluhan. Kay sayod man ta kung unsa gyud ka hugot o panaghugpong ning ato ang mga grupo sa ato ang siyudad sa Sugbo, ang ato ang convergence nga almost every day every day gyud nga naatay huddle sa ato ang EOC nga ga-compose na sa laing-laing ahensya sa city government, dili lang ang kapulisan. Mapasalamaton siligan sa mga Sugboanon nga mituman sa mga lagda nga gipagawa sa kagamanan sa Dakbayan Sugbo nga mahinungdan nga malimit lang ang lihok sa mga tao. Noong pagluag na sa restriction sa quarantine sa syudad, di mamahimo na nga makagawas ang mga minor de edad, apan giklaro nga mutuman gihapon sa minimum health standard. Mga internet cafe mamahimo na nga makabalik sa pagpasulod sa mga bata, apan kinahanglan nga sundo nini ang 50% nga capacity. Iyang gimanduan ng mga station commanders nga monitoron pagbalik ang mga internet cafe sa kabarangay aron dili na maabusaran sa mga tag-iya niini. Percentage capacity man nga dipatuman. 50% sa indoor, 70% sa outside. So natural kanang internet cafe indoor man gid na mo ginay aircon, so that is 50% na maximum capacity. So ato nang ipag-check. Gamay kay imong area. Ang square meter is the whole square meter is only 10 or 15 square meter. Pila ra na ka computer ang musulod diha. For example, 6 kabuk, 10 o 6 kabuk na po. So ang maximum capacity na po, 5 ra gyud ang naa diha. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang sa sunod semana pa, posible nga masugdan ang vaccination kontra COVID-19 sa mga batan-on dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nga nag-edad og 12 ngadto na sa 17 anyos. Kini tungod kay daghan pa nga ugihan ay ang Cebu City Health Department. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Gibutiyag ni Dr. Jeffrey Ibones, Officer in Charge sa Cebu City Health Department, nga posible sunod semana pa masugdan ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga batan-on nga nagedad og 12 anyos ngadto sa 17 anyos doon na may comorbidities o wala. Kay numduman nga karong semana ha ang giingon sa Cebu City Health Department nga sugdan ang vaccination sa mga batan-on. Apan sigon ni Dr. Ibones, daghan pa sila og gihan-ay. Kini sama sa vaccination site nga gamiton alang sa pagbakuna sa mga bata. Sigon sa ni Dr. Ibones, makinahanglan sa training ang ilang mga staff kay lahi ang pagdumala sa pediatric population ug mapasabot sab ang mga ginikanan sa mga angayan nilang dadon. Like for example, sa counseling, kung sa angayan mga kaming mostly ask question or kung ano to niya, kinahanglan sa nato i-kuha ng mga tao, mga dadon nila, no? Like for example, ID, ang uban o sila kibaw nga magdal medical certificate, matito nakita pag Friday, kinahanglan sila magdagbaon. Importante sa dahil na ang baon nga magdagit para mapakaon kay kung madugay sila mapakaon na to ang mga bata.
Kana gyud no, kanang mga guardianship. Hatod ni Dr. Ibones ang Philippine Pediatric Society Central Visayas, dunay mga concerns nga gipadangat sa Cebu City Health Department ug kini mao'y rason nga duna sila meeting nga paggahimuon aron sa mapaminaw ang ilahang habig. For example, paralitan ang himaon ko no, kanang mga specialist na to. Kung sa ilaha kay ang ilang medical certificate 3 to 5 days lang. Taon ta na pag-address no nya lain pang specialty kaning rheumatology, immunology nga mga kuan nasa sila ilaha ato ni silang paminaw ta sa tagsa unya we can formulate mga angay natong buhaton no, and we will ask sa ilang suggestion kung saan nato yung angay buhaton kay compare na to sa adult sa pidyad ako kay diferensya no nya papasabot na to ang mga ginikanan no nya ikaduha kung example kaning private na to nga mga vaccination sa akin ito ang mga vaccination site doon manig mga private hospital sa paagyan niya between the city and the hospital na by agreement ato pa nang tanaw na. Sa pagkakaroon, niabot na sa 9,000 ka mga batan-on nga walay comorbidities ang nagparehistro sa Vaccine Information Management System sa Cebu City ug naa sa 983 ang dunay comorbidities. Subling nanawagan si Dr. Ibones sa ginikanan sa mga batan-on nga nagedad og 12 anyos ngadto sa 17 anyos nga ipa-register ang ilang mga bata kay gipanglantawan nga masugdan nila sunod semana ang vaccination nga ilang gipahaom sa Children's Month nga iselebrar kada buwan sa Nobyembre. Desiree Padilla, CCTV News. Barangay-based COVID-19 vaccination sa dakbayan sa Mandawi gituhuang epektibo pagdaghan sa mga vaksini. Samtang kapin 67% sa populasyon sa dakbayan ang nakadawat na sa ilang first dose. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Epektibo ang pagpahigayon og barangay-based COVID-19 vaccination sa syudad sa Mandawi sa pagdaghan sa number of vaccinees, sigon ni Dr. Debra Maria Katulong, ang medical officer sa City Health Office. Effective na strategy ang ato ang barangay-based vaccination. Why? Because number one is you really improve access of the vaccination service available ta at a time also na kanang weekends man kasagaran ato ang mga barangay base. Although karon na nami mga schedule sad nga even during weekdays. Number one, maka-respond siya sa mga katubitaong na dili ka absent sa trabaho. So pwede na sila kaadto sa barangay base kay doon na lang. Number two, katong mga nanay nga dili kabiya sa balay kay naigibantayan nga mga bata or naigipasuso nga bata. So nindot siya kay mas doon na lang. Number three, katusang naiuban nga mahadlok mo adto vaccination post kay layuan sila ug nahadlok sila sa sila'y sakyanan or maglisod silang sakay ug sila'y pamliti. So convenient kayo atong barangay base kay mas accessible, mas available ang service ngadto gid mismo sa barangay. Ilusad ang programa ni aging buwan ang diin gipahigayon sa matag barangay duha sa usa ka semana. Sigon ni Katulong nga dili moubos sa usa ka gatos ang average number of vaccinees sa matag barangay. Nindot ang response sa barangay. More than 100 gud mi kasagaran. In fact, there was a time, 480 plus ang among na-cover. Subot pasabot, daghan pa jud kay sa barangay diha nga maglisod pag-adto sa atong mga permanent post. But are very willing to avail of the service if the service is really mas duol sa ilaha. Sa labay nga mga buwan, ni minus ang ilang average number of vaccinees sa 5 ka vaccination centers. Din anaa na lang sa 2,500 ka individual ang ilang mabakunahan, sud na sa usa ka semana. Taliwa niini nag-una gihapon ang Mandawi sa mga local government units sa lalawigan sa Sugbo nga adunay pinakataas nga vaccination rate. Kapin sa 67% na sa eligible population sa dakbayan ang nakadawat na silang first dose, samtang 59% na ang fully vaccinated. Ang dakbayan kinahanglang makabakuna og 295,000 ka individual aron makabot ang herd immunity. Mary Rose Sagarino, CCTV News. Musunod, ikatulong tulay nga magdugtong sa dakbayan sa Sugbo paingon sa lungsod sa Cordoba hingpit ng nasumpay. Philippine Coast Guard mosusi sa pagkalunod sa motor bangka dito sa daan bantayan nga mikalas og usa ka kinabuhi. Kana og uban pa sa atong pagbalik sa Serie 47.
Usa ang patay samtang laing usa ang naangol sa dayang gidaro sa delivery truck ang usa ka motorsiklo didto sa Palanas, lungsod sa Hinatilan. Kaganina kining buntag. Dead on arrival sa Malabuyok District Hospital si Felix Guerrero, 44 anyos, driver sa motorsiklo, samtang talandugon ang kahimtang siyang asawa nga si Jocelyn. Sa investigasyon sa kapulisan nga samtang nagsubay sa karsada ang managtiayon sakay sa motorsiklo ug nagsunod usab kanila ang delivery truck nga gimaniho ni Kinard Katulong Mirada, 45 anyos, nga taga barangay Luok, lungsod sa Malabuyok. Apan kalit lang nga matod pa ni hunong ang motor sa tunga-tunga sa karsada, hinungdan nga gilikayan sa truck. Apan naigo gayod kini, hinungdan nga nalagpot ang duruha. Natanggong karon sa Hinatilan Police Station si Merida o gipaabot nga pasakaan og kasong reckless imprudence resulting in homicide and serious physical injuries. Giingong 38 anyos inyo nga taga Barangay Pitogo dina sa lungsod sa Konsolasyon nga maoy kauban sa biktima nga si Teddy Manhilot, 46 anyos. Minyo usab og negosyante nga taga Barangay Lamak sa lungsod sa Konsolasyon sud sa usa ka motel dina sa Barangay Tilhaong sa lungsod sa Konsolasyon. Nadakpan si Alieser sa kapulisan sa Konsolasyon niadtong Sabado sa buntag didto mismo sa ilang panimay. Matud niya nga nag-away sila sa iyang uyab nga si Manhilot tungod kay namugos nga magtaban tungod sa iyang pagbalibad tungod kay sila pulos pamilyado, kalit siyang nikuha sa iyang armas ug nipusil sa ulo ug dihang namatay. Tungod usab sa iyang karatol, nigawas siya sa motel ug nipauli. Apan matud ni Police Chief Master Sergeant Brent Folmaran, investigador sa Konsolasyon Police Station, nga kasong murder ang ipasaka bato kang Alieser ug sa korte na siya pamatudan nga ang iyang pamahayag. Gisusi na sa Philippine Coast Guard ang pagkaunlod sa usa ka motorized bangka dito sa Gato Island sa daan Bantayan nga mikalas og usa ka kinabuhi. Sakay sa MBC Mercury 3 ni adtong Oktubre 29 sa gabi ang 46 ka mga pasahero ug 6 ka mga tripulante. Matod ni PSG 7 spokesperson Lieutenant Junior Grade Eric Salcido nga milapas sa seating capacity ang bangka sa 26 ka mga pasahero. 3 ka oras nang naglutaw sa dagat ang mga pasahero hangtod nga na-rescue kini sa mga sakop sa Coast Guard ug Bantayan Disaster Office. Namatay sa hitabo si Rustica Uyaw, 69 anyos, samtang natanggong ang kapitan sa motorbangka nga si Juji Diano ug nagatubang na kini og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Hingpit nga pagsumpay sa taytayan sa Cebu-Cordova Link Expressway giselebrar kauban ang mga dagkong opisyal sa Sugbo. Alang kanila, hingpit na usab nga nag-abot ang damgo sa mga Sugboanon nga mao ang mas paspas nga pagbiyahe sa dakbayan sa Sugbo paingon sa lungsod sa Cordova. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nagsumpay ang mga damgo o paglaom sa mga Sugboanon. Human nga hingpit nang nasumpay ang main bridge sa Cebu-Cordova Link Expressway kun CCLEX. Atul kini sa naitabong main bridge deck connection ceremony niadtong Oktubre 29 sa hapon ug gitambungan kini sa mga dagkong opisyal sa Sugbo. Napilosab sa mong kasaulugan ang mga tagdumala sa ikatulong taytayan ug misaksi usab ang Ambassador of Spain to the Philippines nga si Honorable Jorge Morajas Sanchez. Gisugdan ng selebrasyon sa saka ceremonial walk diin nag-abot silang Cebu City Acting Mayor Michael Rama, Cordova Mayor Therese Sitoicho o Gobernadora Gwendolyn Garcia sa mismong main bridge deck. Nasumpay natong sayong bahin sa Oktubre ang main bridge sa CCLEX din mukabat sa 30 bilyones pesos ang pondong gigahin sa construction o sa public-private partnership. Nagmaya si Mayor Cho human nga nakabot na sa hingpit ang damgo. Siyang amahan nga si Anhing Secretary Adelino Sitoy kinsang niduso sa pagpatukod sa taytayan nga magsumpay tali sa dakbayan sa Sugbo ug lungsod sa Cordova.
hangyo panini nga i-inaugurate among taytayan ato sa death anniversary sa iyang amahan inig Abril sunod tuig. Is that we have the launching of the Santo Niño Bridge on the first death anniversary of my father on April 15, 2022. I'm sure this will give him so much happiness in the afterlife. Samtang giila usab ni Acting Mayor Rama among taytayan isip bag-ong garbo sa Sugbo o gipasigarbo nini ang pagtinabangay sa mga Sugboanon aron makabot ang maong koneksyon. Who would have imagined that I was a part of the groundbreaking together with my good friend, my partner at that time, the mayor of Cordova, Imong Amahan. There is, and we keep on discussing this matter. There are many things that we would have wished still to be in the pipeline. Usab si Gobernadora Garcia sa katukuran sa mong multi-billion peso project din gigamitan pa kini og mga modernong kahimanan. Dako og tabang alang kaniya ang CCLEX aron mapalambo pa og samot ang ekonomiya sa Sugbo. Doing so, the CCLEX frees up a great part of Metro Cebu with the diverted traffic and disperses opportunities for trade, commerce, and employment to other parts of both islands. The possibilities are exciting and limitless. Ilabiyang nalipay ang chairman sa Metro Pacific Tollways Corporation nga si Manny V. Pangilinan sa nimong dagan sa katukuran human sa upat ka tuig. Adunay plano sab si MVP kung unsang umaabot nga projects ang himuon sa Sugbo. Possibly looking at the fourth bridge up north. So yeah, whatever we can do for Cebu. I hope we can do something for in respect of your water issues. That's been a long-standing problem, di ba? Nag-usap ang kalipay ni CCLEC President and General Manager Alan Alfon nga luwas ang nimong dagan sa construction taliwa sa kakuyaw nga dala sa COVID-19 pandemic. Nunot sa gilaw mang pag-abli sa giilang bag-ong garbo sa Sugbo, gipangandaman nila ang mga modernong kahimanan alang sa mas paspas nga biyahe. Sugod na yata og pa-enroll sa atong RFID. Kay mas may magod, especially karon na pa pandemic, mas may ng cashless ang atong arrangement ba. Sa nagsaka nimo, nakakay card, automatic mo abli ang gate, ang barrier. Sa pagkakaroon ana na sa 86% ang completion sa Cebu Cordova Link Expressway. Og ang usa sa mga highlights nini mao ang hingpit nga pagsumpay sa main bridge niadtong buwan sa Oktubre. Sa higayon nga magamit na kini sa unang bahin sa tuig 2022, mamahimong mas hapsay ang pagbiyahe gikan sa dakbayan sa Sugbo paingon na sa lungsod sa Cordova and vice versa. Gian Navarro, CCTN News. Nakadawat og duha ka pasidungog ang Public Employment Services Office kun peso sa dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa Department of Labor and Employment. Kini maoy gitugan ni Kim Francisco ang pangu sa peso sa dakbayan. Lakip sa pasidungog nga ilang nadawat mao ang Dole Secretaries Bayanihan Service Award ubos sa highly urbanized city nga kategorya. Diin nahimo nga regional winner ang peso Lapu-Lapu. Matud ni Francisco nga ang maong pasidungog ang miila sa nahimong kontribusyon sa peso Lapu-Lapu atul sa panahon sa pandemya sa niaging tuig. Tungod niini ang dakbayan ni himo usab nga finalist alang sa National Search sa Bayanihan Service Award. Samtang gipasidunggan usab si Francisco isip top performing peso manager dinhi sa Rehiyon 7. Ang pagbati o kadlok, kabahin sa kinabuhi sa tao. Ug daghan ang mata sa kadlok. Kadlok sa kangikit, kadlok sa umamot. Ug ang labing dako nga kadlok, nga batiyon sa tao mo ang kadlok sa kamatayon. Apan ang pulong sa Ginoo kanunay nagsulti kanato, ayaw kadlok. Nagsugo usab siya, nga musalig kita kaniya. Kaya ang musalig kaniya, siya man gayong tabangan. Sama sa iyang mga tinunan,
nga nakasinati og dakong unos sa tiliwala sa laod. Nakuyawan sila ug ilang gipukaw si Jesus nga natulog ngadto higayon na aron tabangan sila. Wala magduwa-duwa si Jesus. Iyang gimanduan ang unos sa paghunong ug diha-diha mibanos ang kalim. Busa kung ikaw nagatubang sa dakong unos sa imong kinabuhi, sampitan Ginoo. Maigsoon mo kini ang atong lamdang karong adlaw. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Donna Lavares at iko'y hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.